Sugbo merkadong barato ang programa sa Cebu Provincial Government gilusad na kundi bugas mapalit sa tag 20 pesos matag kilo gibaligya. Gawa sa bugas mapalit usab ang mga utanon ug prutas nga gikan sa kabukiran sa Subo. Anang report ni Femari Dumabo. Formal nga gilusad sa Talisay City Hall ground ang pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay kun NFA rice sa programa nga Sugbo Merkado Barato sa provincial government. Sa programa, mato ni Governor Gwen Garcia nga mga indigent Cebuanos mamahimong makapalit og 5 ka kilong bugas matag simana ngadto sa Sugbo Merkado Barato pop-up stores. Usa na niini sa Talisay City Hall. Mato sa gobernador nga usa kini kapaagi aron mahatagan og katumanan ang gisaad ni Presidente Bongbong Marcos nga 20 pesos matag kilo nga bugas. Subsidize sa Kapitolyo ang presyo sa bugas ug bitabang usab ang nagkadiyang ahensya sama sa DOLE, DTI, NFA ug Department of Agriculture sa maong programa. Migahay nagpundo hangtod sa sunod tuig ang Kapitolyo alang niini nga mukantidad sa 100 million pesos. The Sugbo Merkadong Barato that we launch here today is again not a dole out, but it allows the poorest of the poor to stretch their 100 pesos. Right now, per kilo of rice, we know that prices have been going up. Gipili ng daan sa City Social Welfare Services ang matag beneficiary sa programa. Matag beneficiary hatagan og Sugbo Merkado Barato card nga may QR code aron masiguro nga matag beneficiary mabaligaan og 5 ka kilong bugas matag simana. Subay niini magpatabang si Garcia sa House Speaker nga mao si guest speaker sa paglusad sa programa, Congressman Ferdinand Martin Romualdez. All-out support dito sa programa ni Governor. We'll definitely make sure that this program is fully supported per the recommendations of the Governor, such as getting a more adequate supply for rice for the NFA, from whence they are sourcing the 20 peso kilo rice. Gagawa tayo ng paraan, hahanap tayo ng paraan kung paano mag-supply natin yung NFA na sapat na supply para tuloy-tuloy at maging sustainable itong programa ni Governor. Gawa sa bugas, may mga produkto usab sama sa mga prutas o tanon o guban pa nga gikan sa kaumahan sa kabukiran sa Subo. Is similar to what we are doing here in the city of Talisay. Every payday, we bring in the farmers, we bring in the fisher folks. Every payday sa City Hall, so naikwarta ang mga tao, we bring the farmers and the fisher folks to sell for free in the city of Talisay. But what Governor Gwen is doing is expanding this program and expanding it to the whole province of Cebu. Atol sa ceremonial selling sa bugas, pipila ka mga Talisaynon nga adunay card ang nakapalit na. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.